Wala nagpawahi ang mga Cebu-based universities ug colleges sa gipahigayong licensure examination for teachers karong tuiga. 21 ka mga graduates gikan sa maong mga tunghaan ang giilang nga top-notcher sa maong pasulit. 3 siniini gikan sa Cebu Normal University, 3 sa Cebu Technological University Argao Campus, 1 sa Cordova Public College, University of San Jose Recoletos, CTU-Tuburan, Cebu Institute of Technology University ug University of the Philippines Cebu kun asa gikan ang top 1 sa secondary level. Samtang dakong kalampusan alang sa CTU-Argao campus ang pag-ila kanila isip top 1 sa top performing school sa let elementary level sa tibuok nasud. Ang CTU-Argao ang nag-inusarang universidad sa Cebu nga nalakip sa maong listahan human nakakuha og 100% passing rate sama sa University of Santo Tomas. So we didn't expect, though we have a certain joke na one of our faculty said na dili na lang kata di lang ta magtapuan ron kay o di lang ta kanang top notcher kay wala na kwarta ang school no. No, we have to embrace of whatever God will bless us no. So mo to nga we have to claim it good kay unsay gihatag ni Lord ato ginang dawaton. Mapasalamaton ang Associate Dean sa College of Education sa CTU-Argao Campus nga si Dr. Caayon nga nagbunga ang ilang kahago sa pagtudlo sa ilang mga tinunan bisan pa man sa dakong hagit kaniadto sa pandemic. We are very proud no nga we can already compete no all over the world no. So we are at par already no. So it is an honor and pride to Cebu Technological University, the entire system. Tulo ka top-notcher ang gikan sa CTU-Argao campus, si 𝗏𝗏𝗃𝗏 nga nag-rank 3 sa elementary level ug sila si 𝗏𝗏𝗃𝗏 ug 𝗏𝗏𝗃𝗏 nga naa sa top 10. Aso ni Caayon nga si 𝗏𝗏𝗃𝗏 ug 𝗏𝗏𝗃𝗏 mga magna cum laude graduate samtang cum laude sab nga migraduar si 𝗏𝗏𝗃𝗏. Samtang suporta sa pamilya maoy nakatampo sa kalampusan sa University of San Jose Recoletos graduate og let elementary level 4th placer nga si Francesca Therese Fanilag. Ang 22 anyos nga top-notcher gikan sa Talisay City, mibot niya nga grabing suporta ang gihatag sa iyang pamilya ilabi na sa iyang mga ginikanan nga pulos mga PWD. Bata pa lang si Fanilag, magtudlo na siya sa mga bata sa ilang komunidad. Honestly, I don't know what to feel because everything feels unreal for me right now, but it's slowly registering into my mind that I really aced the exam and reached top 4. I'm thankful for my family, of course, they are the main support. Ang academic chairperson sa Department of Teacher Education sa USJR nga si Maria Ira Chines Aguilar nga pagtinabangay maoy nakaingon sa kalampusan sa ilang mga passers. The secret there is teamwork. No? In the School of Education, we do not work individually, but rather we work as a team towards a common goal, which is of course to help our students become LPTs. And it's just a bonus for us to produce top-notchers such as Chesta. Ang Professional Regulation Commission kon PRC may pagawa sa resulta sa let kon asa 23,782 ka mga magtutudlo ang nakapasar sa elementary level ug 53,949 sa secondary nga level. We are very proud no nga we can already compete no all over the world no. So we are at par already no. So it is an honor and pride to Cebu Technological University, the entire system, not just for CTU-Argao campus. Kauban si 𝗏𝗏𝗃𝗏 kini si Mary Francis Lynn Caayon alang sa MyTV Cebu.